Aw, nadi kay bisita dia, day. Kailan mo ko nang imong bisita, day? Aw, nyara dong ha, di alang sa kadunghan, nar ko'y kwaon. Buat ako ha. Dara kong ihatag ni mo dong, buang kay. Pero may ato pa to, di ba? Bantay ka itong unahan balay ito. May daga dito ba? Oh, nakabantay ko ito pero wala yung kibaw asa napitan na ilahat. Maulay na. Pero na ako na nahimutang sa Barangay Umurti. Ingo mo to si Maring Budjak ba nga? Gusto ko na siya to. Kapasar ba itong bata ito? Tisoy sa nung ito. Oo, ambot lang sa kadro. Wala sa kibaw kung ari sa kato siya ron kay. Maulagi kay. Di ba ingo mo to siya nga magpauban na to no? Oh, pero masak kibaw sa asa napitan lugar ang ipuyan ng pang lagbir na ano? Oh, bir na. Oh, masakit kibaw. Pero kung ari siya, Ato nagyapon to uban. Pare, kumpare ba ito to? sige. Lagi pre, may lagmaar lagi to ron. Basi pare to. Paubay ko rin dulbi. Dul, kihugi ko lang dulbi kay ato ilang berna dul. Berna? Ba nagigutan mo gini ka to lagi daga dito lagi nga gwapa. Ulag gidul kay sige lagi mi chat lagi ning berna dul kay gusto niya magkita minduha dul. Sana So na yung dul na maako ni gito siya dul. Nya. O mo tagadumdum basin mga tanan lang tadi unahan. Kay Tanan ta higugma jud dul kay liman ta dul wanay kum kaon sa mua dul kay sukad ato paghapon dul na muraman wala mo kum ganam kaon no kay tanan banan to pre. Banan to mga tanan lang tayo. Mga tanan lang sa gildi. Lagi to na. Ha? Ka to lagi dito lagi pre. Sabi na pita ba? Agoy, sakitas kong hawak. Grab daghanga dito. Nakakatawa na. Sali mga baby. Dahaga po ni boy. Tawan na mga ninyo, di naman lang tanyo tabangan. Nausa ng mga batanon karon. Lagi ko na. Grabe itong tigwangan dahaga. Paita. Pag ito sa kibaw, dangog ba nag-diba diha? Mabitaw. Kupian sarak ayo. Ano man? Ya ha. Ay tao, utang to. Kasi David labir na. Patung ba bikit? Limo. Ay, Pwede mong utahan natay. Paman. Asa napitan balay ni Birna? Sa ubos, kanang puti ng balay. Lahara. Oh, sige tay. Salamat. Salamat ay. Oh, ano sa may unahan? Amping mo, amping. Oh, sige. May hapon tay. Oo. Buta day ka tay? Buta ko taon dong. May na kinabuhi. Nalimos ko taon. Luuyo ko din mo tay no? Hulgi ko no dong. Managog butang tay. Ang bilang sa gatos. Okay ba magkuha na ko tay? Hindi ako buta dong. Adi maday ka butamin na kung dos ba kay palit ni ayos dito. Sa bantog lang kibaw ka balay lang Birna puti. Tuga-tuga gid kuan dito. Amping nga to dong. Palit mo guys. Ba oy. Unsa man ron pala na grabe ka init. Ari lang ko dire oy kay init kay sa sud. Asa dispare dong? Tulog. Nagsunog man to na to. Klaro ko na. Na. Mau na meron. Oh, dara de. Di mo ka pre. Kaya mo pre. Bantay ba tong gipangutan na to pre natong buta ko no? Oh. Bantay to buta. Choray. Adi buta eh. Bantay ka to yung usa gatos. Oh. Nakita mi ato. Oh, namo ko sa to. Pag hug na ko dos, kuha ko sa gatos, pag nagug ko gikuitan ko to yung sungkod kay pauli ko sa gatos. Oh, malasag. Ato na. Ato na sa sini nagibaw sila nga balay ni Birna puti. Dito buta. Mausog lagi. oh, sip ya tanol. Mao guro ni ingo ko. Oh, puti man mo ni. Tingnan balay. Ano ba Na dire ako ang gini ang Kadugay sa papa oy.
Asan sa to siya naglakaw-lakaw eh ganila Ayo. naman to amo gyapon maabot. Ayo. Oh, saman. Kami diri lagi kay. Kami tuyo ba. Amigo nga. Amisita ko na siya nimo. Hala, asa man na? Wapo gid. Ikay beer na miss. Happy birthday in town. Mo ni dula mo ni ako. Yes, sud lang sa mo diri. Ari mo diri lingkod mo diri. Ari mo diri kay. Sus pasensya in town mo sa kung kwan ha. Ah, okay ra ni kay ni. Kainlo gyud. Ana di pista nay. Okasyon diri ganiha di. Driver na? Wala man si Papa man to nag-iinom din si Kulapo niya. Ah, Ako man to bantag. niya ganina na kuning nakaabot niya. Wa man gyapon maabot amo ta asag karon. Namisita lagi meron pero kani siya mo ni misita ni mo ron. Amro nang gikuyogan. Uy, gana. Gimingaw na mo kunin mo eh. Nugan kunin mo kapita sa mo ba? Ay si pagingunaan na oy. Bito. Dili pa man ta uyab good. Bito. Bito. Asa to ni lugar silang duha pre. Aos ato sa tusunahan gamay ba? Aos sige pre. Mag-story gyud sila. Para kuan sila. Sige. Pre. Sige pre. Ari sa bisanan pre. Ay, beer na. Sige, sige, pre. Ari sa bisanan magtawag sa Sige, bisanan. Sabi sa dari pre. Day, Birna. Tagay ra kog tubig mainom diha. Kay giuhaw ko. Day, Birna. Hoy pa. Maubig ni katawan ako sa slide ko eh. Bantay gini ron. Kita ni papa mo din hindi ngom na kung katawan ganina. Oh, sige si Papa ni. Tikslaw yun din do. Patay kang Papa. Aw, nadi kay bisita diha, Day. Kailan mo ko nang imong bisita, Day? Aw, nyara dong ha, di alang sa kadunghan, ar ko'y kwaon. Wat pa ko ha. Sige, Col. Tidak kubaan mo ni papa eh. Pasing naanya may tabo na. Ay, di man gud to si Papa mahilabot gud. May magantong tao gud. Yan na, may tabo ko dali ya. Kisa may mukuha na ko. Ay, ayo ko lang ako ra lagi bahala lagi. Wala ba akong pamilya? Wala ba akong pamilya sa Maynila ra ba? Sa unsa mo tao dito eh. Ayo ko balaga ako ni bahala lagi. Baan yung kuha ni Miguel? Dara kong ihatag ni mo dong, buang ka, imo kong ikatawan gani ha. Dali diri ay dagan. Hoy pa. Ayo